Hello guys, so di ara tong ligid. Gitanggal na ko ang free wheel gear and sa parts sa koan sa brake. So akong gihuna-huna is ang isig side na ay siya gear no. Free wheel gear. Diri taon. Diri nga side o dito po nga side. Ang usa sa pedal, ang usa kay sa electric motor. But then, naisip na ako, kung pareho sila nag-atubang pagawas no sa ligid, dili sila pareho og free wheel. Ang usa padung kaning sa pedal padung nato, and then ang sa motor padung didto. So dili pwede ang motor magtuyok diri ra padung dili siya kapadagan sa atong ligid. Mo nang problem ako nakita kung isig side sila. But then naisip na ako maybe pwede ra siya balihon like this. So pareha na sila free wheel. No? Mo ni ako naisip guys. But kung baligay nato siya ibutang nato siya diri speak aside no, mahugot good siya, mataod man siya ade. See that? Nara muna na siya guys. Then napoy one problem arise. Ug mubira na ang motor padung didto, muluag man pud siya. Nawa. Di ba? So dakong problem yun ni siya. But then naabot siya ikauban nga nani, ambot unsay tawag yun ani niya, extender or something. Pwede na ito siya i-extend asa ba di pa dong diri di. Okay guys, tanawa na extend na siya, and then napud siya lock no. So maybe malak na to ang free wheel gear para igbira sa motor dili siya matangtang. Just be patient, okay? Stilan. Okay, baguluan niya. Ay, guys. Dara. So ato na siya ibutang dira para mahugot. But then dili gyapon pwede. Kay gani siyang atong extender connected raman ani. So igugot gyapon na niya. Madala siya katanggal. No maentra siya katangtang. Awa. Nung di gyapon siya pwede. So useless, dili pwede. So ako naisip na lamang iusa na lang sila og side sila na lang duha mag-uban, kuyog, ba segment to bini sila duha. Okay, so inana. So one side sa atong ligid diri. But then kung tanaw nimo, tanawa di pud pasaigo ang atong traha diri. So maybe we can use this no, and ang extender. Butang na to ni diri.
So niya pa doon. Nara. Padong diri ana. Pero ako na siya gitistingan, guys. Ako na siyang gitan-aw the other day. Ang problema po na niya, ug mahugot ni ini pagmayo diri ganing. Kanang magsige na siya kabira sa atong pedal. Dili po ni siya kaabot, dili na siya ka halop na dili, matangtang po siya mahulog. Kaya so daghan siya problema. Imagine ba sig di ni siya pwede ba sig electric motor na lang yun, wala na lay pedal. No? Then again, naamo na ni siya lock. Magamit mo din ni nato ni atong buhaton, iuna na tong lock diri sa sud. Na. And then take up lang siya half. Pwede na sure ni pwede rin natin yung hugton pa, pero for the sake of example, dito na lang. And then kani para di na siya mulaws og hugot pa didto. No dili mahulog ang atong gear nga extender. Kana. Okay? And then kani yan. And finally, this one. Yes. Okay, ang problema na lang kay baling dako ag kawat sa space. Dire. But we'll make this work.
Gunit tipogs. Kaya basig mo lihok ba ang kuan? Di ba na balance kayo na kuan? Max na. Di am kay kuan kay gamay rong battery. Mura yung kusog. Kusog na oy. Hello guys, and so di ara tong motor, naka-attach na siya and naka-align na pud siya. Dili gud ingon perfect but pwede na yung tension pud tara. So kung nabantayan ninyo no, nawa ang kadina aning usa, well of course gigibalhin nako ani kadtong pakapin gud niya nga kadina sa kani dali kay siya naputol. Oh, kanang baraton ra kayo ba, China lang. So ako na lang gikuha sa for now, wala lamang sa ipidal, palitan pa nato ni siya kadina kalugar. Noon niya kung napansin ninyo na siya mga binabsan ako kaning iyang support ani diri. Daghan kay ko gi-modify gud ani good para lang mo fit siya sa time nga mag-una natay naa diri ang iyang stand. No, so lisod man kay ignay stand, di man gyud siya mo fit og sakto. Musibag man yun sa babaw. Gitangtang na lamang na akong stand. Kanila nagpabilin. O kani. Wala lamang sa isa, wala sa tay stand for now. Makita na ito pag in the future. So, ito lang ni siya paandaron kung okay ba siya. Okay? Break ana boss. Ha? Dili mo tubligya, iya to gisimbulan og kanang motor ba sa kuan ba? I-drive. Oh. Pip, pip. Manuan!